Ika-upat nga COVID-positive patients sa dakbayan sa Lapu-lapu Uyon sa plano sa Interagency Task Force nga mabutyag ang pangalan ug address sa mga COVID-positive patients aron mas dali ang contact tracing. Si Luan meron din sa exclusive report. Nawa na ang ubo sa 45 anyos nga babae nga ika-upat nga COVID patient sa dakbayan sa Lapu-lapu. Gani nakaligo na siya ug wala na siya gipamati sa lawas. Apan kay niadtong Martes lang migawas ang resulta sa COVID test, diin siya nagpositibo, pabilin pa siya karong giobserbahan sa tambalanan. Sukwahi sa unang tulo ka mga COVID positive patient sa Lapu-lapu, ubo ug pagdanggas lang ang sintomas nga iyang nasinati. Super, wala na ko gipamati. Ako nag-exercise ko, ligo, tayos buntag. Wala naman ko gikuan. As in, back to normal lang akong gibati ba? Wala siya travel history. Apan kay kawani siya sa City Hall, usa siya sa mga gitahasan sa distribution sa mga relief packs. Ako lang, kung sige kuan sa gobyerno nga, anang, ansa lang ta sila sinambay niya, ug dili ko sila magpanik, ug may mahitabo. Kay musamod biya po ang problema. Matud niya, dili malikayang ma-discriminate ang mga COVID patients sama niya. Kiniilabi na nga paspas kaayo ang pagkatag sa kasayuran pinaagi sa social media, bisan kun gitago unta ang iyang identity. Through Facebook, pero dili man kumumain lang gud ana kay ako ang gusto nako ang kayuhan man ako. Dili ug akong imahin na maproblema kana. Apan alang niya, uyon siya kung ugaling madayon ang plano sa gobyerno nga ibutyag ang mga pangan sa mga COVID patient aron mas dali ang contact tracing. Apan tungod kay wa pa masayod ang iyang bana, kinsa usa ka siman sa iyang kahimtang karon, hinungdan nga gipugngan lang una niyang mabutyag ang iyang identity. Mauyon kung ana jud mao nagilahang mga idea nga himuon. Wa man ko'y problema, ana. Uyon na ko, ana, ma'am. Kay para ni mo, ma'am? Para man sa katanan. Mag-amping ko ang katauhan. Kay ugwa ko siguro may tabuan. Pihat yung mga tao gawas, eh. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.